Nasenso Ozamis Administration, paspas ng responde sa mga pagbaha kasunod sa kusog nga ulan sa Dakbayan. Ania ang mga detalye. Daling girespondihan sa Asenso Ozamis Administration ang mga pagbaha sa pipila ka mga bahin sa syudad kasunod sa kusog kaayo nga ulan tibok Huwebes sa gabi, Nobyembre 28, 2024 hangtod na sa buntag adlaw nga Biyernes, Nobyembre 29 nga miresulta sa deklarasyon sa pag-asa sa orange rainfall warning sa probinsya sa Misamis Occidental. Ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Inde F. Waminal Jr., dali nga milihok ang natahasan nga mga buhatan sa lokal nga paggamhanan aron masolusyonan kini nga sitwasyon sa apektadong mga lugar. Giadtuan ug gisusi gilayon sa City Engineer's Office uban sa pagpanguna ni City Engineer Mary Murray Alianic ang mga apektadong areas ug usa sa pinakapangunang lugar nga naapektuhan mao ang area duol sa MCOR Best Bike sa Circumferential Road. Diin ang pagbara sa kanal mipagrabe sa sitwasyon. Dali nga milihok ang CEO team aron tangtangon ang nakaharang nga mga kahoy ug uban pang mga babag ug limpyuhan ang kanal nga nagpaluag sa agianan sa tubig ug dali nga pagdaloy niini nga naghatag og dali nga solusyon sa problema. Padayon sa mga operasyon sa paglimpyo ug monitoring sa uban pang mga bahin sa syudad aron masiguro nga wala nay susama nga mga sitwasyon ug kung adu naman mahatagan na dayon sa gikinahanglang aksyon base sa mando ni Mayor Indy. Gipahimangnuan usab ang mga residente sa Dakbayan nga magpabiling alerto o mag-andam tungod sa di matagna nga kahimtang sa panahon dala sa shear line ug amihan. Samtang padayon usab nga nagmonitor ang inatahasan nga mga local ug national agencies aron malikayan ang mga pagbaha ug uban pang mga problema.